What na gyud guys, luto na to ang lechon langgam guys. Ato nang tanawon ni og napamay dugo-dugo pero luto na siya guys. Ambi na kaayo. Titik og langgam. What's up mga guys? Mayong adlaw na tong tanan diha. Atong tripping ani mga guys kay mamitik ta mga guys. Mamitik tag langgam atong litsonon mga guys. Lami kay na maglitson og langgam mga guys. Ari taring kalasangan mga guys. Diri ta mamitik karing dapit sa suba, kilid. Pero inigtira na to sa langgam mga guys. Pagkaigo hagbong dito sa sapa mga guys. Dara Nara mga guys. O mo ni langgam akong pitskon mga guys. Anter bagay ko basta pitik guys. Go dahil mga guys. No ba kung gingon ninyo mga guys. Hagbong dito sa tubig. Kina ka maglimpyo-limpyo. Yugas sa dadaan. Gimulbulan na daan. Inani nga langgam ninyong pangitaon mga guys. Ay yun na to na din yung handamon mga guys. Kitlaan. Ay siksimot-simot. Ya pumuwag imuwa dito. Unsa man ka. O dera mo ni ato ang litsonon guys. Kuhaan sa nato bulbul be. Unsa man ni. Kuhaan po nato tanglad diri mga guys. Kaning gitanom ni mama mga guys. Dili lang nato kuhaan ang sasilingan. Kay layo mo kay itong silingan. Madugay na kita. Butangan din nato gasin mga guys. Ipahid-pahid din nato ni mga kilid-kilid. Then sa ilalom po. Tulod po sa tiyan mga guys. Butangan po nato na diha mga guys. Sa ganon tayo sa kakumpum. Ayun ibutang din nato ning tanglad sa ilalom mga guys. Isulod na sa nimo diha na. Na litson manok na din mga guys. Di na nato butang agdagan kayo yung mga lamas-lamas diha. Mura gyapon tanglad gyapon og lami na mga guys. Di na nato daghanon ng lamas. Butangan lang po nato og limon kay ron lami ra pud sa og limon para ang lami niya tanglad ra gyud og limon. Wala nila yung lamas. Importante mapurma ang litson manok. Ay litson langgam din siya guys. Litson langgam dili litson manok. Gato sana siyang papahuwayon mga guys. Ipariglaxan ni nato tong langgam mga guys kaya rumsurop ang mga timpla ba mga guys. Hi guys, maglitson me. Starting from the start. Manok. Ang kanaok. Ano? Kama may panglitson guys. Dera guys, mag-imo may ani o kanang tuyukanan sa litson manok guys. Ay litson langgam lagi, litson langgam dili litson manok. Okay. Na mana mo para tuyo kanan guys. Mada na i-plaster na mo ang subahanan dayon ani kaning butanganan sa uling dayon nanaon din ang siya purma. Nami diri lalom sa tugas mga guys kay aron landong dayon makakita pud dito sa sapa kay tuwa man dito mga bata nangaligo mangut sila dito sa sapa pud makatan-aw pud minila diri sa babaw. Dayon maghaling ka ikaw ray haling diha. Ay na lang ako na lang din noon sa punan ako manupapa kung sukuon noon. So mao to guys, si Papa na lang may kapabaga sa uli kay mo pud say laing buhaton pod ako na lang puning andamon ning ako ang litson langgam guys. Ato na ni isang ituhog. Ako din gibutangan gamay cook mga guys. Kaya ron mo pula-pula ang iya ang panit mga guys para lami kay sa tanawon. Buko na nato ni gamitan nato ni alambre dire guys karon dili sa mutuyok-tuyok, dili sa maglay og tuyok sa stick kato nga gamiton mga guys. Inaniyo ra na siya mga guys. Anawar ko na ninyo. Ana ba? Ora og ikot og ditong baboy bitaw nga bali digud mo. Digud kag ikyas ng langgama yun mga guys. Okay na mga guys. Awit na kaya to ang litson langgam mga guys. Ayun ato na dayon ning itak-ang ato ang litson langgam mga guys. Tuyok, maestro. Tuyok. Nara guys, galaway naman inuon ko ani bisag ilaw pa. Ato yun yung tuyok-tuyokon guys kaya ron malitson na gyud kaayo sa ron lami na gyud kaayo. Gutom na gyud kaayo guys, ini gyud ni matabang ni. Pahiran po nato na usahay kaya ron mas lami yung kaayo siya o color. Ano yung kung gipahid na ni guys kay gaturo po ning iyang sabaw sa iyang marination niya guys. Ako nang gibutangan og uwil gamay kaya ron crispy ba ron lami kayong panit ba. Mura og ugis. Na guys, lami na kayo siya guys. Litson langgam na gyud siya guys. While gito ituyo ko sa akong kwan guys, litson langgam guys. Papa galuto ko sa diri or adobo nga manok guys. Lami kay ni guys. Aron na harap po tayo sabaw-sabaw gamay ba. Miha kaya ni oy. Dayon budol fight dayon. Awa na gyud guys. Luto na to ang litson langgam guys. Ato nang tanawon ni og napamay dugo-dugo pero luto na siya guys. Ambi na kaayo. Titik og langgam. Butang na nato ni dire sa tong plato mga guys. Na ato din ni siyang tataron hiwa-hiwaon din nato ni mga guys kaya ron mabahin-bahin po dili kay ako arani tanan. Lami na kay ni guys kaon na dayon. Budol fight na dayon tani mga guys. Mangaon na tani mga guys. Lami na kayo mga guys. Kaon na tani ron. Birada na tani. Bambam na tani ron. So mangaon na ni mga guys. Ali mangaon ta mga guys. Ayaw kaulo. Kaon ta ba? Di boli po. So mga to mga guys, diri ra ko to mga to ang tulumanon. Salamat sa pagsuporta o like, share o subscribe na lang po sa ato ang YouTube channel o sa atong Facebook mga guys. Salamat. One love. Uy. Titik.